Lỡ đây ăn rồi. Medyo apik yang kahintangan ni. Padan lo. Kita semua bergerak dulu atas. Gampang banget. Ayo. Amloy aray. Katay mo amloy kay basa mandahan. Buat kani madala pa man dili na ilisan kay stikiran lang. Babaw po do buak. Buak. Grabe mga buak oy. Telescopic lang kaloyan makita tong telescopic ron og kung sabay seguridad ani og makaya pa ba ni machine shop pero may tagwan ni leki ni. Taas kay bawo. Ini street ani dito. Darayang kahimtang sa siyak so lara dyan na buwak. Initon man doon eh. Initon daw yung Paulo daw ay ako anon. Diyan yung gano'n sabay. Diyan ta mag-inis sa gawin seal. Pinira dyan yung harga sa kentang to mas grabe ni nga bawgo kaysa ani isa. Ayan ni wala ra naon sa. So naka-advantage kini na i-bots mga bay kayo. Cleaning every day. Ubos, bawog ang ubos. Nabawog ang ubos din niya. Ito. Bawog gid bay na daon no. Patay rabi alain pag din ni bay. Nagula ni na buak. Kurot gidon tani. Gani. Ang ban ani ba? Ibabaw to ni wa ni kay kusog ang dito ni kusgan kayo kay magsuli ay parihar man sila bangag-bangagon. Kiram day jamay headlight okay ra ni. Ken releasean taw kauling kay wala na kubong. Kani okay pa ni dililisan. Sa taw yan nagisod pa kani. Lagi yang Paulo nga. Lisod dito pangitaan ni malmahal gining kauling nga lagi. Tipos may gani ang bearing 1 ounce kaya ninyo na
So ikikagi yun. Ang bearing niya na raw. Okay ra yung bearing. Wala na unsa. Goods ra. Murot nagabalbag. So may gani ang bearing rio. Original para bang bearing rio na damage. Pero hiwi yung tipos. Gani. Ngabay. So grabing magic para na mag-star. Okay na siya. Ay, goods kayo. Team Jesus na. Kaya. Kaning headlight, di naman siguro masudlag tubig, no? Di na siguro na. Kaning yaline. Yaline yung na yun, no? Hagi ng buwak ka ni. Buwak no, parang sulod o buwak. Buwak na sulod. Kaya kanina halukot mo na yun, yaline na po na ako. Yaline balik. Halos dito na din yaline. So daratong pinder nga 1,800 kapin. Original gid siya. Pagit siya makita nga kuan nga lokal original tanan. Sulod ko na ko sulod. Sulod nimo. Buwak na yan. Okay na. So daghan kayo. Pikasa lock raman to nabalik din no. Lock na to. Balik ram to dia ang lock. Kina so atong tipos. Okay na tao na yun siya. Medyo disalin na ni kamay. Pero ang importante ang diri nga lihok. So, naratong nabuak mga bay. Let's go man. Anyang hapon, okay na ni? Release na ni hapon? Sige. So makuha na nato niya hapon. Hindi pa butog Lunes, nilapas naman sa kontrata. Mo gani, hindi pa butog Lunes. Kaya murag ang ligid no, na-align naman eh. Okay na ng ligid. Goods. Na-change oil na po diya? Pina. Okay na po dahil change oil niya. Manubila, pro taper. Goods. Ya, pwede lang na ko ni pa. Ana ya. Kani ba? Apil niya. Balik na ko niya kay. Okay na siya. So, dagan na ni Buyag. So goods na ni siya, goods. Karon mga bay, so mo na gid ang finished product sa atong kantidad nga 10,000 and 100 sa atong nagasto sa pagpa-shop aning motora nga pagka-disgrasya. So ang lens amo na lang ipilitan og yelo para di masudlag tubig. Dayon kini siya nahimo na siya og Team Jesus na gyud. Dayon yang shock okay na, wala problema. Yang manubila nindot kaya itong ipuli mga bayo. Kita ninyo pro taper dyan na siya. Original pro taper gini sa mga bay. Kantidad gini siya sa mga libo. Kaya katong iyang original nga manubila ni wadyo na hitsura mga bay. Natulid dyan. Imbis pabawag siya. Natulid. Grabe gini ang pagkahitabuan mga bay. Ning katong bali din ni mo ni siya. Mo ni ang kasamtangan. Gisulda gini siya o machine shop gini siya pagkatirada mga bay. Dayon duha man ni apil pa nin diri. Machine shop apil pa nin diri, naabot pa ni diri. Machine shop gini tanan. So salamat kay Bro Paulo so sa iyahan nga serbisyo mga bay. Serbisyong tunay gina mga bay iyang tirada dia. Then may gani nga atong bulris wala na daot. Then atong tipos kini gialay ni siya kana semi down gini na ubos gini siya. Then to nga ani gialign pud ni. Kay wa gid nabaw gid siya. Then kaning ligid nga na utso okay na pud siya. Gi-align siya po ni. Then all goods ang tanan, then ang cover, ato lang siyang gimaniho kay mahal kayo ang isa ka set ani. So gamay ra tong budget pagpaayo ani. Tomorrow man yang damage mga bay. So atong side mirror pud gipulihan pud nato og pang RS ay pang GTR nga klase para nindot pud tanawon. Dayon naara yang handumanan sa paksi mga bay. Pero goods ra ni. Layo ra na sa katinuran nga handumanan niya. Muna siya ibilin sa tama sa igo gyud. Muna na utso gid atong ligid raw. Muna yang damage so gidukdok ra gini siya. Gi-align moto nga okay na. Gilimpyuhan nato dayon para pod mo bago-bago sa tanahon. Then kini na iplano ang engineer ngayon investikiran tanan. Kay para nga mawala niyang kagaspangon kay medyo ang atong engineer na ipagkagwapo niya iyang motor gaspangon kaayo og cover. Dayon mo ning atong ligid sa atras limpyo na. So ato na ipatistig padagan, makita na to kung
nindot bagya po ng play sa tubangan. Let's go! Unong pre. Right na.